Kargado. Tama niya, kargahan na. Layo kayo sa bidahon. Talong agan? Ah, chicken gud ay. Chicken, no? Bukuan ko dana. Pagbiyan. Siya Gidag ko ba magtagsagin na sila kiwa. Bakit na daan? Ayo kusinero. okay kayo. Okay kay kusinero. Adobong manok. Puno niya po. Yang pagbahaw, pinta pa karton. Guys, nun. Huwag ng mga mo palit to dan siya, taglubinta. Di na dugayon. Kay basig mausab. Tanduay daw, tukod 20 na tanduay daw. Ay! Yahira sila ko ano, diskarte tuluganan. Diskarte po sila dito. Ayaw ba kay basi magpaluto Harvester. 30% na lang na oh. Ayaw na di kagpataw wala. Pag nga malubat. Konsumo. Upat ka sako. Di pa ko karga kay padaganon sa ako sila sa ako kaon na. Wala tayo yung tao dito si Marto. Wala man. Mo na to. Ha? Ikaw rekon dito. Kumpra mo dito sa mo kilo. Wala mo ko nag. Yata mo. Ha? Yata mo. Atag mo na ni 35 may kuha na dito. 35 mo pwede atag 30 di siya yung karga. Yang dua dia. Tanda po daw pag-ibal. Ha? Ano to dia? Sabi to dito. Nakita na mo, nabidyo na mo, nadalang na mo. Kita biyan. Tapi pwede na 30 kayo siya may kuha dre. 35 may kuha dito god dawat. Kuha. Kit na lutong kuha no, manok, dubo. Sinero. Bitirano kan kusinero. Klaro lami na yung kaya niglinutuan eh. Ha? Di rumay pulos. Walay pulos po, pero may pas po. Oo. Dakog pulos. Mapus lang jod. Kumang kani busog. Ug mag-jis-jis, murag mahuman eh, siguro 5. Pero nag city 8 lang unom. Pareha gapon ni dito. Mut lang, kuha na ron. Tuta mo, city ron man ka pinadala. Dilin man ako, bahaw. Bahaw man na. Andar na. Padigos ni isa. May isa panabo. Panabo na isa sa digos. Kindang oy. Dual. Kaya ra.
Kaya ra. Hindi na. Kuni dabaw na. Digos. Digos sa niblo. Forward. Karga na. Konduktor. Kuha pang konduktor og kuan. Kalsoy. Kalso. Konduktor. Helper. Bida na. Baliwa ro makina pati kusgana ganing kurwada ni. Baktas ang konduktor. Balik tako niya. Ito aning ano niya yung luto. Wala, kapag ganahan sa kaon. Hinahan sila ka mo. Wala. Wala, magto na siya dito. Ano man? Padala? Ano naman o? Papa, papa, balik niya papa. Papakul. Pastar ng Katulganan. Dire mo tulog bal. Dire mo tulog. Na mupalit lang gabi eh. Mupalit mo gabi eh. Sila. Ha? Dire mo sa tutulog Jaril. Jaril eh pabantayon mo da. Di ba yung ulan god? Kumana mang ulan? Gabi pa man to? Dami ka ko nga ni uwam po. Murag hindi ka sa Ginoo. Gabi? Gapon? Hapit na, luto na gyud. Di na ko ni kuno nog dili ni mahaon. Hindi na. Bantayan jud ako ni. Ay, kasniro na mo way hinungdan. Ugay bakte mo kaon. Way nungdan pero mapuslan. Mapuslan. Way bakte mo kaon. Way kaon. Dadlaw sa mo bakte, basi mo. Eh, mga tagwe. Hapit na, gamay na lang. Uno na na. Kami ka nga ulayon ni buso. Bati tinang ko. Kana klaro kay. Gisakan nimo. Dito ka sa tumoy. Bo.
Ah, muntikaan pa ni aron Nagkuha ka grass. tuyo dayon, tuyo. Grass ba dugtog ka palo saging. Ah, di nagmantika na. Kini skulero luto ani. Mura Ito nanay. Okay naman na. Ah, Mang Inasal. Ano panahon? Anong bugnaw? Yan eh, may suwan eh. Ano mo ka lang siya? Mang bubong. Mang bubong ni. Mang Inasal, oh. Pwede na daw man hapon. Luto na. Ani hapon na daw. Luto na ng adobo. Oh, luto na. Kaya masugdan na daw ng naada. Gibaligyan ikambal. Oh. Sige. Sa hapon kay. Ina na. Luwas. Saman? Hawe trapal. Ha? Si. Gino. Hapon na. Dasmag na, dasmag. Ah. Luto pag manginasal lang isa. Dito ko balay. Sayo pa kayo ron eh. Nyapon tagalas utso. Maybe. Manginasal na yan tira daw. Oy mga madam. RJ! RJ! Ilang balik ito ah, basta na siya ano. Palit siya? Ya pa to yung bana tingnan kapare yung bana diri. Ikaw man to